Patay ang usa ka gasoline boy human gipusil sa ulo sa wala pa mahiling mamumuno nga nagpakaaron ingnon nga customer kagabi dito sa lungsod sa Minglanilla. Aniya si Chari Coronel sa report. Patay diha diha human gipusil sa ulo ang usa ka gasoline boy sa barangay Lipata dito sa lungsod sa Minglanilla kagabi. Giila ang 48 anyos nga biktima nga si Jonas Tapping kinsa nakaangkon sab og pinusilan sa lawas. Si Tapping usa ka mulupyo sa Poblacion Ward 4 sa susamang lungsod. Sigo ni Police Officer 3 Junil Ater sa Minglanilla Police Station nga duty sa gasoline station ang biktima diang gipusil kini sa duha ka wala pa mailing mamumuno. Giingong naabot ang duha ka suspitsado ug nagpatubil. Human niini adunay laing motorsiklo nga nagpatubil nga giasikaso ni Tapping. Ug samtang busy ang biktima, gipusil kini sa ulo ug sa lawas. Gidala pa ang biktima sa Minglanilla Hospital apan gideklarar kining dead on arrival. Matud sa kapulisan nga wala pa nila masubay ang motibo sa krimen. Nasuta sab nga adunay CCTV sa lugar apan dili klaro ang kuha niini. Narecover sa kapulisan gikan sa crime scene ang duha ka kabahang sa kalibre 45 nga pistola ug usa ka slug. Chari Coronel, Newsbeats.